Yo-do-do, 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 ba-da-do. Whoa, may usa ka datong nga tawo sa Biblia, puno sa pagkaon ang iyang lamesa. Nagtagbaw sa kabuhong ug kadagaya, adlaw-adlaw siya kanunay nga nagasadya. Samtang si Lazaro perming nagbalata, naglubog puno sa samad nga nagigda. Nanggandoy ug mabusog sa pagkaon, kay di na maagwanta ang tumang kagutom. Namatay ang pobre nga si Lazaro, gikuha sa anghel ug gidala sa paraiso. Sa sabakan ni Abraham gipapahulay, gipangga, gimahal ug gilipay. Agupay, namatay, usab ang datu, aligre ang lubong, kay dagay mitambong. Nindot ang lungon, nindot ang pantiyon, na surpresa siya sa iyang kamatayon, kay imparno man di ay ang iyang destinasyon. Tabang-tabang, amahan kong Abraham, kay nit diri-dili na mabangbang. Kalayo milamoy sa akong kalawasan, grabe ang kasakit nga akong nahiaguman. Sugo si Lazaro, ngarikan ako, iyang tudlo sa tubig ipatuslo sa akong dila, o ipatulo aron maipsan kining akong pagulo. Amahan kong Abraham, kay nit diri-dili na mabangbang. Kalayo milamoy sa akong kalawasan, grabe ang kasakit nga akong nahiaguman. Sugo si Lazaro, ngarikan ako, iyang tudlo sa tubig ipatuslo sa akong dila, o ipatulo aron maipsan kining akong pagulo. Tabang nanay tatay, kasakit kay nit, midulot sa panit, ang dagway gangislit. Nagpinggit